Road sa Maria Uray, dakpayan sa dapitan, gisimento sa Kagamanang Probinsyal. Sayro na to ang dugang detalye gikan ni Lorvie Cabilin. Sa kadaghang panginahanglanon dinhi sa Barangay Maria Uray, Dapitan City, ang pagsemento sa ilang kalsada mooy pinakaunang gipangayo sa katawhan. Kining ongoing nga 15 million road concreting project maoy ikaduha na nga porsyon sa Barangay Road nga gipasimento sa probinsya niining barangaya. Valor 15 million nga Barangay Road concreting project nga gipunduhan gikan sa buhi sa katawhan ang gisugdan na dito sa Barangay Maria Uray, Dapitan City. Kini nga proyekto sa Kagamhanang Probinsyal ilawom sa pagdumala ni Governor Roberto Uy magsemento sa kapin usa ka kilometro nga Barangay Road gikan sa Maria Uray Elementary School padulong sa Sitio Lumanaw. Lakip sab niini ang pagbutang og 5 katamburong, line ditch canal ingon man riprap. Kahibaluan nga hanoy nasab karon ang pag-agi sa mga motorista gikan sa boundary sa Sitio Buaan, Barangay Sulangon hangtod sa Maria Uray Elementary School, pinaagi gihapon sa lain pa nga 1 kilometer Barangay Road concreting project sa probinsya. Niini nagpasalamat si Konsehal Maria Luz Kagaanan nga ni Governor Uy kay gihatag yun niini ang ilang gihangyo nga mga proyekto. Ako isip usa ka barangay coordinator sa Maria Uray ug kagawad usab kani adtong 2019 nangayo na kudaan og usa ka barangay road concreting sa boundary sa Buaan paingon diri sa eskwelahan sa Maria Uray. Wala gyud ko balibari ni gobernador bisan og wala pa kami kaayo magkasuod ni adto. Magpasalamat gyud ko kaayo og dako ni Gob nga wala gyud niya pakyasa sa among gipangayo kaniya. Salamat kaayo Gob ug kang mambilin, salamat. Si Konsehal Nilo Haylalapit ang nagpasalamat usab niini tungod kay dili na unya magkalapok-lapok ang mga lumalabay, ilabi na ang mga bata nga moeskwela. Ako nagapasalamat kang Gobernador Berto Y. sa iyang pagsanong sa among hangyo. Kay agig yun din taon sa kalisod kay ang mga bata diri ug moagig mo eskwela gikan sa amo ang Sitio Lumanaw. Pag abot sa eskwelahan in taon puro na lapok. Unya ang ilang mga uniforme in taon puro na lapok. Pag uli po nila magkalapok gihapon. Labhan na po sa ilang mga ginikanan ug ihangil kay puro gud mga malisod diri dapita. Pero kaluoy sa Ginoo wala gid madugay gisanong gyud sa atong mahal nga gobernador. Ug ania simentado na, gisugdan na hapit na gani mahuman. Daghang salamat Gob sa imong kaluoy kanamo. Nagpasalamat sab si Konsehal Rolex Lapot sa maong kapin 15 milyones nga proyekto sa probinsya. Matud niya nga masulbad na ang lisod nila nga Barangay Road. Salamat kay Gob sa imong hangyo nga sa among karsada padung og Lumanaw ug dako kay salamat nga imong na pasemento o mga katawhan pod sa Lumanaw dako kay pasalamat sa pagkarsada o dinhi pod sa Barangay Maria Uray. Mga kabataan po dako po kay pasalamat nga nasulbad na ang guba nga Barangay Road. Samtang gidayeg ni Kapitan Marlon Asenyas ang tulo niya ka mga konsehales, kinsa matud niya nang usog ug naningkamot alang sa kaiuhan sa Barangay Maria Uray. Gibuhat ron na may nanghingusog gid taon ning ako ang mga konsehal diri. Kudos. Mayong ilang ibuhat. Nakakuha man sila project. Iputyag sa kapitan nga daghang panginahanglanon ang ilang barangay, apan una gyud nga gipangayo sa katawhan mao ang pagsemento sa Barangay Road. Kaning niya ang gibuhat nga proyekto nga konkreto tinuod yun nga dugay na gining gipangayo sa mga tao. So, ug unsay kalambuan diha ang mga katawhan mismo nagpasalamat. Gikan dinhi sa Barangay Maria Uray, Dapitan City, Lorvie Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Sheriza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.